Naghilak ng mga bata, mga estudyante nga dili magpabiya silang mga ginikanan. Ug doon na po inahan nga nagtuyok-tuyok sa tunghaan, samtang nangita sa iyang anak nga nawala, apan nasaag na di ay sa pikas classroom. Mao kini ang senaryo sa unang adlaw sa pagbukas sa klase sa Lahug Elementary School. Sumala pa sa inahan nga si Jonathan Castillo, emosyonal siya sa unang adlaw sa iyang grade 1 student nga anak. Kuan kayo emotional because new classmates, so ang iyahang kuan is siguro dili pa siya ready for his new environment, pero kuan man sad as a parent, our responsibility to guide him man sad, so exciting. Gani saysay sa assisting school head sa Lahug Elementary School nga dali ra nilang nasulbad ang mga kabalaka sa mga ginikanan. Ilang classroom, sectioning, buntagon haponon, nalibog na sila, pero address na siya, ma'am. Sa kinatibuk-an, nagkanayon ang principal sa maong tunghaan nga hingpit ng ilang pagpangandam alang sa bagong school year. I can say that we are very much ready, and based on the first day observation, I can say that it is very successful, especially that we started our flag ceremony on time at 7 o'clock, wherein almost all the learners are around. Gani atong naabdan ang pipila pa ka mga ginikanan nga miapas og pa-enroll karong adlawa. Matud pa sa Regional Director sa Department of Education sa Central Visayas, Luciano Jimenez, nga padayon ang enrollment period hangtod sa unang semana sa buwan sa Setyembre. Apan iyang gipasidan-an ang mga ginikanan nga likayan ang pag-enroll last minute sa mga estudyante. Kanus aka gyud dato ma-educate nga kani ma-break bitaw ni nga practice sa mga parents and guardians na they will not enroll their children on the week na sugod na ang klase, kay ang maestra nagsige nagtudlo dito niya to pa to adito na mukalit og suod na sa bata kay puno sa iyang klase, so dili ta ka determine og pila man dayon ka kulang atong teacher, pila man dayon kulang atong classroom. Sa laing bahin, natabunan ang excitement sa mga estudyante sa Sapangdaku Elementary School human maigo sa sunog ang ilang tunghaan tulo ka adlaw sa di pa ang formal nga pagbukas sa klase. Nahurot og kasunog ang mga lamisa, bangko, electric fan ug uban pang mga school materials sulod sa classroom. For the meantime nga wala pa gisugdan pa ang himo og powi ani og ang pangumpra sa mga materialis og sugdan na within this week ang panday niining temporary classroom sa ngamong gibuhat 3 hours per day every grade level. Puli-puli na mo nga diin mag-meet gyud ang estudyante og ang teachers. Bisan pa man sa mga naugdaw nga classrooms tungod sa nahitabong sunog niaging Biyernes, nakasugod lang gihapon ang klase sa mga estudyante sa Sapangdaku Elementary School. Gani ang barangay gym nga anaa nahimutang duol sa maong tunghaan, nagsilbing makeshift classroom sa mga tinun-an. Nanawagan sila karon og donasyon aron mas mapadali ang pagpabarog usab sa mga classrooms sa Sapangdaku Elementary School. Mangayo unta mi og tabang pinaagi sa donation og mga bangko, lamisa, electric fan, especially inig tukod na sa amo ang temporary learning spaces. Wala mi bangko, wala lamisa og electric fan. Init jud kay na kay adto man himuon ang temporary learning spaces sa gym. So salamat kaayo og maayo unta buligan mi sa Ginoo nga daghan ang muhatag og suporta aron madali ang pagtukod sa amo ang eskwela nga nasunugan. Salamat. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV Cebu.